Mayong hapon, Pastor, mangutana ko unsa jud ang tinuod nga adlaw nga igpapahulay. Ako si Maricel Beltran, no? Sa Valencia City, Purok 17B. Pangutana, Pastor, pwede ra ba ta maglungag og adlaw nga Sabado nga dili man ang paglunag diha sa Exodus 16:23. Nisa din si Ditoy Faborada ni from Bayawan, Negros. So, duha ni siya, no? Ang isa, katong nangutana mahitungod sa adlaw ipagpahulay, si Maricel Beltran na usa pag-type, no? Dinhi sa isa, kini si Ditoy Faborada from Bayawan, Negros. Nangutana siya mahitungod sa gidili ang paglungag. Now, mahitungod usab kang Maricel Beltran, no? Ang imong pangutana nga tinuod ba nga adlaw ipagpahulay morning Sabado, ikapitong adlaw sa semana, tinuod kayo. O walay naglalis niya na, no? Ang mga dagko nga mga reliyon, mga dagko nga mga denomination, nagauyon nga ang ikapitong adlaw sa semana, mauna ang Sabado, adlaw igpapahulay, no? Makatholik man ka, maprotestant, ilan ang giangkon nga ang adlaw ipagpahulay ikapito o ang ikabalin sa atong panahon na niya na mo ang gitawag nato og Sabado. Ang mga bersikulo nga atong gibasa diha, Exodus Kapitulo 28 ngadto sa 11, Genesis 2:1 ngadto sa 3, Isaias 58 bersikulo 13, o perting daghana sa mga bersikulo nga nagpamatuod niya na. Sa bag-ong tugon, ato nakita nga si Jesus Christ nagbatasan sa pagsulod sa sinugugas sa matag adlaw ipagpahulay o kana nga batasan gisunod usab ni Apostol Pablo buhat 17:2 o buhat 18:4. So, daghang mga bersikulo nga mo laban ka nato niya na. Now, ang pangutana usab ni Brother Ditoy Faborada from Bayawan, Negros, nga gidili kuno ang paglungag, no? Sa panahon sa adlang ipagpahulay o gibase niya ang iyang pangutana dinhi sa Exodus 16:23. Busa atong tagaag pagtagad o atong basahon ang Exodus 16:23 kung ang pangutana ni ma-apply ba nato ni sa atong kapanahunan o sa ilaran na sa panahon sa Israel o kanang pagdili paglungag sugo ba na siya or tambag, kaya doon na may duha kakalahian ang word nga sugo o tambag. So atong tistingan sa pagbasa ang maong bersikulo sa Biblia diya sa Exodus 16, no? Nag-ingon ang Exodus 16:23. Ingon siya dinhi. Og siya miingon kanila, kini mao ang giingon ni Jehovah, ugma mao ang balaan nga pagpahulay, ang adlaw nga igpapahulay. Ngadto kang Jehovah, ang pagalutoon ninyo, lutuan ninyo karon, o ang pagalungagon ninyo, lungagan ninyo karon, o ang tanan nga makapin kaninyo, tipigan ninyo hangtod sa ugma sa buntag. So wala siya direct nga sugo nga nag-ihog, dili ka maglungag panahon sa adlaw ipagpahulay. Walay direkta nga sugo nga nag-ingon, dili ka magluto panahon sa adlaw ipagpahulay. Wala na siya. Ang gingon lang nini, normal kanang gikan sa unang adlaw ngadto sa ikaunong kadlaw, normal nga pagsulti ang pagalutoon ninyo, lutoan ninyo karon, ang lungagon ninyo karon, og ang makapin mo na isalin para ugma. Okay? Now, ato ko nung tagsa-tagsaon igsuon. Kay wala man tayo mabasa na yung ang lutoon ninyo sa adlong Sabado, lutoan ninyo sa Biyernes. Walay direkta ana nga pagasulti. Now, adunay nasabtan nato dinis bala ang kasulatan nga kini nga exclusive nga tambag nga didto ra nahitabo sa Israel. Wala tay mabasa sa Biblia nga kini nga tambag na repeat, na balik pag-usab diha sa panahon sa mga apostoles ni sa panahon ni Jesus Christ. Ug wala siya issue sa padaglalis ni ini nga issue. So imo makaplagan igsoon kini nga issue, usa ni siya katambag nga nahitabo sa panahon ni Moses, especially sa ilang pagbiyahe, no? Unya nahibalo kita sa ilang pagbiyahe, nag-ulan og mana sulod sa 40 ka tuig. Sa panahon raw sab sa ilang pagbiyahe nga dito sila sa Kamingawan. Ang rason nga nung magpaulan og mana tungod kay wala sila'y permanente nga panimalay, wala sila'y permanente nga wala sila'y permanente nga mga buloblohaton kay magsigilan silang baklay. Busa ang giprovide sa Ginoo ang pagpaulan sa mana aron dili madisturbo ang ilang panglawas, no? Wala sila'y kaunon giprovide sa Ginoo. Dinhi nga context
Dini nga context nga gitambag nga ang inyong lungagon ninyo o nga inyong lutuan ninyo. Kay kini di ang mana igsuon, dili di ni siya automatic nga pag-ingon nga pag-ulan sa mana, kaon diretso no dili. Trabahoso kaayo ning mana nga pagahimuon, no? Ang buhaton nila ani ilang puniton dinhi sa yuta. Unya ang mana igsoon 40 years sa sadda siya kung imong tan-aw dinhi sa Exodus 16 versikulo 35 og managpangaon ang mga anak sa Israel sa mana sulod sa kapatan katuig. Naa sa Exodus 16. Unya kini Exodus 16:23 nga ang pagalungagon o pagalutoon ang context ani mana. Anong dili man bugas ang context niya na kay wala may nagtanom didto og bugas. Kaya ang pagtanom sa bugas mo gasto biya nag-unom ka bulan sa context sa Pilipinas landaan ha. Darohon unya sila magbaklay ba sila gabiyahe ba sila. Wa na sila panahon sa pagtanom sulob sa unom ka bulan. So ang context sa pag-ingon nga ang lutuan ninyo karon, ang lungagan ninyo karon ang context gisgutan mana. Wala diha ang bugas, wala diha ang mais, wala diha ang bread, wala diha ang mga beans, wala diha ang gitawag na tug mga isda, wala diha sa context igsuon. So, solid nga ang 16:23 naa sa context sa mana. Na question, kung imo ning i-aplikar sa atong kapanahunan karon, pangutana, naabay mana? Nya ang pangutana mo ni nga nganong sa ilang preparasyon, ibilin man ang uban para ugma. Okay? Now, tungod ka igsuon, kung imong tanahon ang mana, usa kini siya ka trabahuso buhaton. Numeros 11, versikulo 7 nangiyon. Og ang mana ingon sa liso sa kulantro, og ang iyang hulagway ingon sa hulagway sa dilyo. Ang katawhan na nagbulag-bulag og na nagpamunit niini og ginagaling nila kini sa mga galingan kung ginalubok nila kini sa mga lusong. So imo makita nga ang mana na igsuon trabahuso. Bago pa ko nagtuon sa balang kasulatan, ang akong unahuna sa mana nga inighulog sa yuta, diretso na dahil kaunon. Dili di ay. Na ang pangutana, nganong nag-ingon madiha nga sulod sa unom ka adlaw mag-ulan og mana og sa ikaunom nga adlaw madubli ang mana. Kay ngano, wala may mag-ulan panahon sa adlawng igpapahulay. Gidubli sa Ginoo sa ikaunom ka adlaw nga mao ang Biyernes kay way ulan mahitabo sa panahon sa adlong igpapahulay. Remember, kanaging mamalit ganita nga wala ta sa biyahe sa gitawag og wilderness o ang ato ganing paliton sa Sabado ginapalit daan nato sa Biyernes, no? Unya panahon dayon sa adlaw ipagpahulay aya nato ihikay. Na pangutana, makahikay ba ka? Yes. Exodus 12:16 atong tanaw na Exodus 12:16 naging diri. Og sa naunang nga adlaw adunay balaan nga pagkatigom kaninyo og ingon usab sa ikapito ka adlaw adunay usa ka balaan nga pagkatigom walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton diha kanila gawas kana nga kinahanglan pagakanon sa tagsa-tagsa ka tawo mao lamang ang mahimo sa pagbuhat nini. So imo makita nga naay panahon igsoon nga nay Feast of Unleavened Bread o ang selebrasyon sa Feast of Unleavened Bread pito ka adlaw ug kanang unang adlaw igsoon balaan nga pagkatigom sama gyapon sa adlaw ipagpahulay. Gitawag gyapon siya og Sabbath kay mag-rest sila kay wala may buhaton so therefore Sabbath gyapon siya walay kalahian sa Sabbath sa ikapito. Unya na yun sa gawas sa unang adlaw nga pag ikapito nga adlaw nga bala ang gyapon pagkatigom pareha gyapon sa Sabat nga atong nakaplagan diri, no? So ingana ang atong makita nga mga punto dinhi sa bala ang kasulatan og daghang sitwasyon igsuon nga base sa record nga mag-abot pamanggani ning ikapito nga adlaw sa Feast of Unleavened Bread sa balaan nga adlawng igpapahulay. But still gitugot ang paghikay sa panahon sa adlawng igpapahulay. Now, kini Exodus 12:16, panahon lang ni siya sa mana sa ilang pagbiyahe. Unya, kini nga tambag nga, lungagon niyo karon, unya, lutoon karon,
40 ra siya ka tuig. Balik ta din sa Exodus 12, 12:16 nga naay gitugot nga pwede ka makahikay og pagkaon sa panahon sa adlaw pagpaulay. Busa kung imong ibalik didto sa Exodus 16:23, ang Exodus 16:23 kutob ra na siya sa 40 ka tuig, no? O wala na tay mabasa sa balaang kasulatan nga nabalik siya nga pangutana mahitungod niya nang ang pagalutoon ninyo lutoan ninyo karon, ang pagalungagon ninyo lungagan ninyo karon, kay ang context na sa pag-ulan sa mana. Hinumdumi igsoon kanang bugas wala biya nato na siya gipamunit, daan nato na siya gipalit unya kanang butanga imo na lang ng butang tubig unya imong lutong buino ni natay color atong ibalik ang color.